Mayong hapon sa mga kaigsuonan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mo diya? I hope you are okay. Karong hapuna sa Bisaya Gyud, among iambit ang paghatag og tabang sa mga magtutudlo ug mga estudyante sa City National High School ug Corrales Elementary School sa pagpadayon sa atong bond paper gift project. Ug sa atong Operation Tabang, atong gituyukan ang Taguig City aron makahatag og tabang sa atong kaigsuonang Bisaya nga nanginahanglan. Ato usab makauban si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ASEC John G. Gonzales, gikan sa probinsya sa Cebu, aron hatagan ta og update sa mga natabangan sa Malasakit Center. Ibahin pod ni Sangguniang Kabataan Chairman Jubiden Duro sa Barangay JP Rizal, Butuan City ang ilang mga programa para sa mga kabatanunan. Ug unya makauban sab nato ang Bisaya Talent na naghatag nato og good vibes, music gikan sa bandang Kamagong Wadab sa Davao City. Unya na, dili lang sa Bisaya Gyud, na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao. Maradyaw na adlaw sa Edyo sa Surigao. Og matan-aw sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Atong sugdan ang mga ratsyada sa balita. Anaa sa 463 housing units ang na-turnover sa National Housing Authority sa mga kwalipikadong benepisyaryo gikan sa mga barangay Kalape, Bateria, Malbago ug Tuminhaw sa munisipalidad sa Daan Bantayan sa probinsya sa Cebu. Ang gihimong turnover ceremony gipangunahan ni Daan Bantayan Mayor Sun Shimura ug mga representante sa National Housing Authority. Ang NHA ug ang LGU naggahin og 4,363 housing units sa mga benepisyaryo nga biktima sa bagyong Yolanda, informal settlers ug sa mga anaa nagpuyo duol sa danger zones. Ang mga housing units na himutang sa unom ka nagkalain-laing mga lugar sa Maya Park Homes, Green Heights 1, Tuminhaw, Green Heights 2, Kalape, Lanao Park Homes, Candaya Homes 1, Tapilon o Candaya Homes 2, Paypay. Ilalom sa Build program sa kagamahanan, ana-ana sa 80% ang nahuman sa Department of Public Works and Highways sa Kikipot Talahiron Bridge sa munisipalidad sa Kibawe, Bukidnon. Ang maong proyekto makatabang pod sa mga residente sa probinsya para sa mas paspas nga transportasyon sa produkto. Ang gisulting proyekto matapos na karong umaabot nga December 2020. 11 ka mga barangay sa Agusan del Norte ug Misamis Oriental ang gideklarang cleared sa New People's Army sa pagtinabangay sa 23rd Infantry Masigasig Battalion ilalom sa pagdumala sa 402nd Infantry Brigade ug pakig-alayon sa Philippine National Police og local government unit sa Nasipit ug Carmen sa Agusan del Norte ug sa munisipalidad sa Magsaysay ug Hingoog City sa Misamis Oriental. Gipaygayon ang area clearing evaluation sa 11 ka barangay na giila nga apektado sa impluwensya sa Communist New People's Army terrorist ug kini gideklara ng cleared sa NPA affectations. Ang 11 ka komunidad naglakip sa Aklan sa Nasipit, Poblasyon og Rojales sa Carmen, Kalipay, Kamanikan og Malinaw sa Hingoog City, Kabalawan, Mindulaw, Tinaan, Gumabon og Abunda sa lungsod sa Magsaysay. Ang gihimong ACE process sa gisgutan nga mga barangay napamatud-an ng limpyo sa Area Clearing Validation Board. Sa laing bahin, gibisita sa Bisaya Gyud Team ang City National High School
o Corrales Elementary School aron atong mahatagan og katabang ang mga magtutudlo og estudyante. Ato kining tan-awon. Sa gihangyo ni Teacher Sofia Gumahin sa Corrales Elementary School ug Teacher Marichu Concon sa Cugman National High School na matabangan sila sa ilang kakulangon sa bond paper. Ang Bisaya Gyud Team gitubag sa dayon ang ilang gikinahanglan. Giadtuan nato ang Corrales Elementary School ug atong naistorya si Teacher Sofia Gumahin, grade 2 teacher, ug iyang giambit kanato ang ilang kahimtang karong nagsugod na ang klase sa mga estudyante. Sa among modular modalities sa Corrales, so nakita namo nga ang mga module dili gyud siya 1:1 sa kada bata. Naagyoy kulang. So fortunately na ila-ila nako ang Bisaya gyud. So nag-join ko ani nga group pinaagi sa effort pod ni Ma'am Balyescas Hazel. So nangayo kog tabang sa Bisaya gyud, nag-ask ko og bond paper para sa among 300 ka people sa grade 2 level. Samtang sa hangyo usab ni Teacher Marichu Concon, giadtuan usab nato ang Cugman National High School. Ang amo karong tahas isip maestro og mga maestra ang kining pag-produce namo sa materialis diin amo gayong masinati namo ang kakulangon gayod sa amo ang mga materialis sa mga sama sa bond paper, pero kami mapasalamaton kay ang Bisaya gyud ang naghatag og suporta kanamo alang sa pagpadayon sa kini atong gitawag nga modular learning alang sa atong mga estudyante. Tungod niini, ang Bisaya gyud naghatag sa bond paper sa duha ka tunghaan aron kita makatabang bisan sa gamay na pamaagi ug maabot ang ilang tinguha na tanan kabataan sa ilang tunghaan mahatagan sa modules karong mibalik na ang eskwela. Daghang salamat Bisaya gyud. Mapasalamaton kita sa Isla Sagip Dagat Ako o ISDA na atong kapartner sa paghatag og tabang sa mga magtutudlo. Daghang salamat sab sa mga magtutudlo sa Cugman National High School o Corrales Elementary School sa pagsali kanato sa Bisaya Gyud. Sa laing bahin atong gihimo ang atong first Bisaya Gyud Youth Camp na gipahigayon sa nindot og tiada kaayo nga Kumaykay River Farm sa Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon ni adtong October 23 ug 24. Din ato silang nakauban, ato kining tan-awon. Nagpahigayon og duha ka adlaw na youth camp ang Bisaya Gyud sa Kumaykay River, Dahilayan, Manolo Fortich sa probinsya sa Bukidnon niadtong Oktubre 24 ug 25 nagitambungan sa mga sangguniang kabataan leaders ug student leaders gikan sa lain-laing lugar sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon. Tumong niini na malambigit ang mga kabatan-unan sa advokasya na giduot sa Bisaya Gyud sa paghatag sa mga kaigsunan natong Bisaya nga nanginanglan og atensyon medikal ug pagkaon, ilalom sa Operation Tabang ug Bond Paper Gift Project na dakong tabang sa mga magtutudlo ug estudyante. Gawas sa pagambit sa mga kabatan-unan sa atong advokasya, nahatagan sadta og panahon na madungagan ang ilang expectations sa atong programang Bisaya Gyud aron mahatagan og tingog ang atong mga kabatan-unan sa pagpanindot sa atong programa. Aning program sa Bisaya Gyud ang bond paper giving sa matag eskwelahan nato kay dako gid kay sang tabang sa atong mga magtutudlo. Labi na gayud nga atong gi-adapt ang new learning of information sa paghatag og modality sa atong mga kabatan-unan karon, labi na sa atong mga tagsa-tagsa ka mga lugar nga dili pagyod naay mga internet connection. So kaning bond paper giving
kay dakong tabang sa atong academic institution. And my expectation about this vision of bond paper gift giving and outreach program is mas daghan mig matabangan nga mga tao, especially those less fortunate people. And apart from it, we can also inspire other people to do the same, even sa imong small actions or big actions. As long as you can help other people, you can inspire, influence, and empower not just all the youth but also all the people and sa mga especially sa Bisaya gyud. Kadungan sa maong programa, nagpahigayon usab og election of officers aron magsilbing tagdumala sa kapakanan sa mga kabatan-unan sa programa sa Bisaya gyud. Diin gilauman na aduna pay mosunod na proyekto para kanila. Kabalo magita tanan nga kita patanon ang pinaka-responsibilidad nato kay ang atong pag-eskwela. Og dara magsugod tanan ang atong pagbag-o sa atong komunidad. Sa pagtabang sa atong pamilya o kita, dili kita kapuyan o kabot sa atong pangandoy kung unsa man na. Kaya ang problema, wala naghihatag sa tuwa kung dili nato kaya. So akong message para sa youth, dapat nato i-develop atong sense of purpose to share our skills and talents and to share our ideas and insights to help build and to inspire each other to build a strong bonded relationship. So thankful kaayo ko sa Bisaya gyud for acknowledging me, my skills and my talents para mag-serve sa akong fellow youth. Daghang salamat. We are an example to other people. We are a role model. In that way, mapakita na mo sa ilaha kung unsa gyud mi nga mga kabataan, kung unsa ang naa sa amo nga pwede na mo ma-share and maka-inspire to other people. My message to all the youth is to be open-minded. Kay if kita magud mga kabataan open-minded, we will be able to learn a lot of things. We will be able to explore new things, adopt experiences. So kana nga way daghan tag ma-inspire, ma-empower nato sila nga to join this organization nga unsa gyud ang ilahang tumong para makatabang ta sa uban tao. Dako ang pagpasalamat sa Bisaya gyud sa atong mga youth leaders sa ilang gigahin na oras sa atong unang youth camp. Ug tungod niini, ato silang gihatagan og Certificate of Appreciation ug face mask. Unang lakang pa lang ni, tungod ang Bisaya gyud, gikalipay ang pagdaghan sa kabatan-unan na gustong malambigit sa atong advokasya sa pagtabang sa atong mga kaigsunang Bisaya. Daghang salamat sa mga kabatan-unan sa Cagayan de Oro City ug Bukidnon na atong mga bag-ong kapartner sa paghatag og serbisyo publiko diri sa atong programang Bisaya Gyud. Unta mas daghan pa ta og matabangan. Sa pagbalik sa Bisaya Gyud atangi ang atong paghatag og tabang sa atong kaigsuonang Bisaya sa Taguig City sa Operation Tabang. Diri lang na sa Bisaya Gyud. Please don't go away. Tuig 2004, gisugdan ang selebrasyon sa Aswang Festival sa siyudad sa Capiz matag ulaying semana sa Oktubre. Tumong sa Dugo Capisnon Incorporated na ma-promote ang Capiz isip tourist destination ug aron mawagtang na usab ang negatibong ungo o aswang stigma sa Capiz. Busa ilang gilunsad ang annual Aswang Festival na mahimong pamaagi aron matanyag ang mga handicrafts, food and services ug ang lokal na negosyo ug turismo sa lungsod. Sa maong festival, magtapok sa kadalanan ng mga katawhan sa tanang edad aron saksihon ang parada sa mga mythical creatures sama sa tikbalang, wakwak ug kapre. Daghang mga lokal na negosyo ang nagsulti na tungod sa festival, dako ang naambit niini sa kalambuan sa ilang negosyo. Apan, tungod sa negatibong komento gikan sa simbahang Katoliko ug pipila ka mga lokal na opisyal, naunda nga matagtuig na pagsaulog sa festival nga nidagan lamang sa 3 ka tuig ug natapos niadtong October 2007. Atong tan-awon ang mga pamilya na nakadawat og food pack sa Taguig City sa atong Operation Tabang. Disclaimer lang ha, ang atong pagbisita sa panimalay sa mga benepisyaryo sa Operation Tabang ni subay sa health and safety protocols. Ato ning tanawon. Sa pagpadayon o pagtabang sa atong mga kaigsunang Bisaya, atong gituyuan ang siyudad sa Taguig aron tubagon
Ang gibilin nga mensahe sa Bisaya Gyud Facebook page nila Jeanette Fernandez, Roberto Rueras, Noel Ebon o Cristita De Laza na puros mga tubong Surigao City. Ato silang giila-ila o gipaminaw ang ilang kahimtang karong adunay pandemya. Usa ka katabang, si Cristita wala pa nakabalik sa iyang trabaho tungod sa pandemya. Pagkatapos, dumating na pandemic, nawaya na, nawadaan na ako ng trabaho. Kuman, nanghadyo ako ng gamay na tulong sa Bisaya Jud. Kay, way naman ako trabaho. Housekeeping po, ma'am. Tapos kuman nga na, kasi naman ako kakuha na mag-stayin man unta ako, pero dili man pwede mag-stayin kay mga bata. Si Noel, sa una adunay tindahan, apad tungod sa gipatumang lockdown, nagamit niini ang iyang paninda alang sa ilang personal na konsumo. Giambit usab niini tungod sa kaubos sa lugar sa iyang gipuy-an, kanunay kining gabahaan. May pandemic, naubos na yung tinda sa wayan na, nahurot na tanan ng mga paninda, naubos sa pagkaunra. So kaya ako na nga doon ang hinabang sa Bisaya Gyud na nagpasalamat ako sa inyo sir, ma'am, na nagkari ka mo diri. Para makita sab nidyo ana mo kahimtang diri sa likod ng bakanting luti. Pag umuuyan, magbaha kami diri. OFW kaniadto si Jeanette. Sa pagkakaron, kauban ang iyang pamilya, kasalig lamang sila sa gamay nga kita sa iyang bana nga ga-extra lamang isip construction worker. Gikan ko nagtrabaho sa abroad, tapos wala ako'y trabaho, akong asawa, construction, pa extra lang. Ang ayaw unta ko ginabang sa inyo, o gamay, o nagpasalamat ko sa inyo na natabangan mo kami. Kay grabe kalisod karon pandemic, na wala may mga trabaho sa akong asawa. Apan, bisan sa kalisod sa kinabuhi, labi na sa sitwasyon na kung ting-ulan, masudlan sa baha ang ilang gipuyan, ato gihapon makita nga sila aduna gihapoy paglaom, kay bisan sa kalisod, wala gihapon nila gilimtan ang diwa sa Kapaskuhan. Nangadyo ako na hinabang sa Bisaya Gyud, nagbakasakali ako na inaot mahatagan, kuman nahatagan. Nagpasalamat ako na dako na idyo tag hatag an grasya na amo taginanan tungod sa pandemic kuman na panahon. Waya mo kita, waya mo kuman trabaho. Kuman ang tawag nila na waiting, right here waiting. Tama-tama talaga ang pag-aantay na. Paghuyat na mo abot ining grasya ng Bisaya Gyud. Nagpasalamat kami na dako, ako sa ako. Kaya maya mo income. Pasalamat ako sa foundation na inin Bisaya Gyud na naghatag ng mga hinabang sa mga katawhan na waya isab amo masuoran. Ang Bisaya Gyud, bisan sa ginagmay lamang na atong matunol kanila, labi na karon nga nawad-an sila panginabuhian ug gakita lamang pinagi sa pag-extra sa trabaho. Ato silang gihatagan og food packs aron makatabang sa ilang pangadlaw-adlaw na kinahanglanon. Daghang salamat Bisaya Gyud. Ug karon atong makauban si ASEC John G. Gonzales ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas para sa Malasakit Center update. Mayong hapon kanimo, ASEC John G. Yes, Secretary Andanar, maayong hapon. Sa padayon natong pagserbisyo sa publiko, padayon usab ang pag-abli nato sa mga malasakit center sa nasod. Niadtong October 16, formal nang giablihan ang malasakit center sa Cainta, Rizal. Kini ang ika-87th malasakit center sa nasod nga anaa sa Cainta Municipal Hospital sa Province of Rizal. Ang inauguration gitambungan sa author sa malasakit law nga si Senator Christopher Kuya Bongo. Uban kang Senator Bongo, mao ang atong Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Kinsa usa sa gitahasan ni Presidente Duterte sa pagbutang sa mga malasakit centers sa nasod. Diri sa Visayas, lain na usab nga Bisaya ang natabangan sa malasakit center sa Tagbilaran City, sa Bohol. Ang 25 years old nga si Odelia Baay, natabangan sa malasakit center ihang gikinahanglan sa iyang pagpanganak ang cesarean section. Ako
po ay na-admit sa Governor Celestino Galales Memorial Hospital. Dito ako na-admit sa pagpanganak ko. Unang anak niyo po ito, ma'am? Oo, unang anak ko. Salamat sa Malasakit Center na tinulungan niyo po kami sa aming billing sa ospital. At kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makalabas dito dahil wala kaming pirang pambayad. Anong pangalan ng baby, ma'am? Baby mo? Francis Chera Yungod, sir. Francis Jera. Jaira. Jaira. Oo. Ano yung mensahe mo kay Senator Bongo at saka kay President Duterte na matulungan ka ng malasakit sa mga? Ang mensahe ko kay Senator Bongo at President Duterte ay nagpapasalamat po ako sa inyo na tinulungan niyo po kami sa aming billing sa ospital kasi wala po kaming perang pangbayad dito at kung hindi dahil sa inyo, hindi po kami makalabas dito. Maukadto si Odelia Baay at taga Katigbian, Buena Vista, Bohol. Usa sa natabangan sa Malasakit Center sa Governor Celestino Galliaras Memorial Hospital sa Tagbilaran City, Bohol. Dili lang si Odelia ang nalipay sa tabang sa Malasakit Center. Ang iyang kapuyo nga si Brian Yungod nagpasalamat og dako sa serbisyo nga gihatag sa gobyerno dihang nibisita ang team sa OPAB sa maong hospital. Gawa sa successful ang unang pagpanganak ni Odelia, healthy ang bata ug wala sila'y gibayran sa iyahang pagpasisarya. Sek Andanar, maukadto ang mga update sa way undang nga pagtabang sa mga malasakit center sa mga Pilipino. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek John G. Gonzales. Ang sangguniang kabataan sa Barangay JP Rizal, Butuan City, mitabang sa pagkapudapud og relief packs isip COVID-19 response sa ilang barangay. Nakiusasab sila sa programang Balik Eskwela og atong madunggan ang uban pa nilang mga programa para sa kabatan-unan sa JP Rizal, Butuan City. Atong makauban karong hapuna si SK Chairman Judy Ben Duro. Mayong hapon, Judy Ben. Mayong hapon, Secretary Martin. Mayong hapon sa tanan. Kadtong kasagsagan sa pandemya, unsa-unsa man natabang ang inyong gihatag sa inyong mga kabarangay? Nanghatag ang among barangay o mga relief goods. Katong mga relief goods, kami nag-volunteer adto ang SK Council nga mo ay mag-repack, then mao po ay nag-distribute para sa among mga kabarangay. Aron mahimong busy og produktibo ang kabatan-unan sa inyong barangay, naghimo mo og mga online games o board games. Kumusta sab ang response ani sa inyong mga kabatan-unan? So far, this is our second year sa among palarong JP Rizal. And positive man po ang response kay daghan ang naka-appeal, di lang kadtong mga kabatan-unan nga magduwa og basketball. Apil na sa itong mga kabatan-unan nga nagduwa og chess, ug uban mga board games nga katong mga wala sa una nga duwa, naapilan nila karong tuiga. Sa pagbalik sa eskwela, unsa ang inyong mga gihimong tabang ug programa para sa mga estudyante? Sa among ikaduhang tuig na naghimo mi sa among Balik Eskwela project, last year naghatag mi og mga school supplies dito sa eskwelahan nga duol diri sa amo. Karon nga tuiga nihatag mi og mga bond paper, printer ug ink para sa paghimo sa mga module. Mensahe nimo alang sa imong isig kabatan-unan, labi na sa kabatan-unan sa JP Rizal, Butuan City. Okay, salamat Otro, Secretary Martin Andanar, and sa programa sa Bisaya Gyud ka gitagaan ni og pribileyo nga ma-interview ug ma-invite aning inyong programa. This is my first time no nga ma-invite and mapangutana regarding sa mga buhatunon sa mga SK. Ug salamat kaayo kay na showcase nako ug akong na-share sa inyo nga unsa ka aktibo ang among SK Council diri sa among barangay. Daghang salamat ug mayong hapon sa tanan. Daghang salamat sa imong oras, Judy Benduro, sangguniang kabataan sa JP Rizal, Butuan City. Sa atong pagbalik atong paminawan ng original Bisaya music na atong maipasigarbo na ato gyud kanang makaingong ka nga kini Bisaya gyud.
Please don't go away. Matag ika-5 sa Nobyembre, gisaulog sa San Carlos City, Negros Occidental, ang Pinta Flores Festival. Ang Pinta Flores Festival, usa ka pinag-usang selebrasyon sa mga Negrense alang sa sining o kinaiyahan. Nagisaulog na ngadto pang 17th century sa panahon sa kolonisasyon sa mga Kastila. Pero, kabalo pa mo kung asa ni nagikan? Aduna kunoy usa ka prinsesa na si Prinsesa Nabingka ang nitabok gikan sa Cebu aron duawon ang usa ka isla. Ug wala nagdugay, nagpirmi na kini sa isla ug iya na kining gipagdumalaan. Naila si Prinsesa Nabingka sa iyang kagwapa ug pagkamaantigo. Apan usa ka adlaw, nagkasakit ang prinsesa. Busa ni duol kini sa babaylan aron magpatambal. Gitambag sa babaylan na aron kini maayo, kinahanglan lamang nila magtanom og dagang bulak sa iyang hardin. Apan, wala sila magmalampuson, napadugayon man lang ang mga bulak tungod sa dili maayong panahon sa isla. Pusa, niresolba ang babaylan sa pagtambag sa katawan na imbes mananom, magpinta na lamang ang mga kini o mga bulak sa hardin. Ug tungod man, tungod sa ilang gibuhat, dayong naayo ang prinsesa, nagikasadya sa katawan sa isla na Tingbakan, gikan sa pangalan sa prinsesa, na daang tawag sa syudad sa San Carlos. Sukadato, padayon sa pagsaulog ang dakbayan sa pagkaluwas sa ilang prinsesa, ug diha nagikan ang selebrasyon sa Pinta Flores.
Atong nadunggan ang kalma gikan sa orihinal na komposisyon ni Gani sa bandang Kamagong Wadab gikan sa Davao City. Kaning mga inani na music ang kinahanglan nato karong panahona. Feel good, joy, good vibes lang. Kabalumi na na-miss na jud ninyo mag-travel tungod aning kantaha ug aron mas atong maila ang bandang Kamagong Wadab atong maistorya si Gamay, drummer sa bandang Kamagong Wadab. Mayong hapon, Gamay. Mayong hapon, sir. Mayong hapon sa tanan nga naminaw karon og nagtanaw sa inyo ha. Feel kaayo namo ang pagka-good vibes sa kantang Kalma. Mura bag giimbita mi nga mag-travel og balik. Asa man nagikan ang Kamagong Wadab o giunsa sab ninyo pagsugod? Nakikan ang Kamagong, sir. Actually diri sa Davao. Tapos kini si Gani ang among bokalista, dugay ni siya nagpundo sa Siargao, sa isla sa Siargao. Tapos pag uli niya diri sa Davao, nagkasinabot mi nga magbuo. Tapos nanan siya yung mga komposisyon daan, sir, gikan sa Siargao. Pag uli niya diri mo to nga amo ang gihinahinay og lihok hantod sa nabuo ang banda nga Kamagong. Kinsa-kinsa man ang inyong mga impluwensya, limited lang ba jud sa reggae music ang inyong influence? Dili pod, sir, kay sama nako, sir, kay ako impluwensya nako, sir, sagol pod. Siyempre OPM, mga alternative, grunge, o hip-hop, nagapaminaw pod. O siyempre, si Bob Marley. Tapos, ang ako mga kaubanan pod, lahi-lahi pod og mga impluwensya mo na nga nabuo mi nga Kamagong, dili kayo siya inana ka ginatawag na to nga inana gid ka reggae. Kumbaga ginasagol na gikanakumbay na mo ang mga impluwensya sa matag usa. Karong pandemya kabulutang usa ang industriya sa musika ang naapektuhan. Pero unsa man ang among atangan ninyo naabamoy bag-ong tukar na ipagawas pohon? Actually, sir, daghan ning mga plano pero sa karon lagi kay si Gani ang among bokalista namagud siya dito nagpundo sa Siargao, napo dito iyang panginabuhi, tapos nasudlan pa gyud aning pandemya, so wala kayo mi nag-abot karon nga tuiga. Actually daghan gyud og mga pundo nga amo ang dapat panglihokon na naungot lang gyud. Daghang salamat, Gamay. Salamat po kay sir sa paghatag og higayon sa inyong programa. Daghang king salamat. Stay home, stay safe, o padayon lang kanunay. Salamat. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Mga kaigsuunan, ugma ang unang adlaw sa Nobyembre, adlaw sa mga Santos ug sa November 2 kalag-kalag. Mag-ampot na, iampo nato ang mga nauna na. Unta mahimong giya ug leksyon kanato ang ilang kinabuhi niining kalibutada. Ako ang inyong igsuon og higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi, mag-ampo ug magkita-kita ta usab mga bahay. Diri lang sa Bisaya Gyud.